may nalabihan nga spring water source. Muna siyang tubig. So sa unang panahon, nga wala pa ning himong mina, sapa gyud siya. Ngano sapa na gihapon, pero lahi na ni siya sapa gihapon. Ibuga. Ha? Di ba? Okay, ano kami sa Biga Pit. Mo siya yung the blood water. Mao. Oh. Nanay falls, ha? Wow. Go, chasing waterfalls. Please take to the river and the lakes that you used to. Wow. Oh.